Buot sa mga sundalo magpabiling nga lig-on ang kalinaw ug masustener ang tagamtaman nga insurgency-free pito ka sitio sa Talaingo, Davao del Norte ang gitunga sa mga sundalo nga miyembro sa 60th Infantry Mediator Battalion nga gipangunahan mismo ni Lieutenant Colonel Jesus Rosete, ang acting battalion commander. Nakighimamat sila sa mga tao sa lugar ug gipahibalo nila ang amnesty program sa gobyerno nga karong Marso 14, 2026 ang deadline. Ang pito ka mga sitio gilangkuban sa Nasilaban, Bugni, Sambulungan, Damulugan, Laslasakan, Bayabas ug Bagang nga pulos na himutang sa Barangay Palmahil nga kanhi red areas, particular sa Guerrilla Front 55 ug SRC-5, SMRC. Nanghatag sab og food packs ang mga sundalo ngadto sa mga residente. Gipahibalo sab sa mga sundalo ngadto sa mga residente nga magsilbi silang tulay sa mga residente aron mapaabot ngadto sa gobyerno ang ilang mga panginahanglanon. Tenga Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.